May gabi sa tanan, no. Akong nasayran sa bagyong Odette, mga 2 na ka oras na labay sa kadyan lang. Alas 9, hantod karon alas 11:30, no. Baling kusuga sa hangin ug ulan. So manginaot, no, nga katong mga area nga mga critical nga mga area ng bakwit na intawon sila dito kay dili ni komedya na bagyo signal number 4 dinhi sa Negros Oriental puno. Ilakip na ang Dayawan City niini. So sa panahon nga ang pag-asa o weather news nga atong madunggan kabahin og mga bagyo, kinahanglan ato jud siyang tumanon na to nga mubakwit dayon ta sa to mga area, labi na katong mga critical area nga balahaan dayon ug katong mga dagdag mga kahoy, no. So para mahilikay ta sa mga aksidente. So mabati ninyo nga kusog kayong hangin ug ulan. So mangandam tang tanan o alang-alang sa tong pamilya, no, para safety ra putang tanan. Ug ayaw intawon mo kalimot sa pag-ampo o panalangin sa Ginoo nga hinaot paunta nga mulabay lang ni siya nga bagyo. Dili na ingon nga mudugay siya sa atuang lugar, no. Mulabay ra siya og mahanaw pinaagi sa atuang pag-ampo. So atong paminahon ang hangin o kakusog sa bagyong Odette, signal number 4. So amping tangkanan mga gwapa, mga gwapo, labi na panahon sa kalamidad o palihog, ayaw jud kalimot og pag-ampo. Mamaayo man ang panahon o maayo ang panahon, dili jud ta malimot sa pag-ampo para kitang tanan ihilikay kita sa mga katalagman. Brown out po, no. Wala gyud suga, blackout wala gyud suga. So gagamit lang ko og emergency light ron para makapaabot sa inyo ang kinahanglan alerto ta kanunay, labi na sa panahon sa itong bagyo. Dili ta mo kumpiyansa, no, sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. So atong paminawon ra ang bagyo, ang hangin, ang kusgon sa hangin o sa ulan, no. So mao lang ni ang atong ikapaambit karong gayuna kaninyo mga gwapa, mga gwapo, kabahin sa ato ang bagyo nga Odette. Kay dili man ta makabidyo sa gawas kay ngit-ngit pod then gabi pod ni atake ang bagyo, no, dinhi sa ato ang lugar. So amping jud ta kanunay kun baling kusuga jud ang hangin. So katong mga dagko kay mga kahoy nga ilang balay gilibutan og mga kahoy dagko, manginaot tanong nga mubakwit na mo diyang area, ha. Dayon katong mga balay pod nga balahaon palihog in tawon, pangita na mo lugar nga dili mo maigo sa baha, no. Maura kini ang ato ang panahon sa pagpahimangno sa usag-usa o pagpahinumdum unsa pud ang atong matabang sa ato ang mga igsuon, no, sa atong mga igsuon nga naintawon sa prone area, sa mga delikado kay pud nga mga area, no. So dinhi lang ko kutob mga gwapa, mga gwapo. Ang importante atong hinumduman nga andam ta kanunay ug maminaw kita sa unsay mga balita
sa panahon, sa atong panahon, no, para kita makaandam ilabi na sa mga bagyo kay dili guni malikayan. Ang uban pod kumpiyansa ra kayo, so daghan pod ang nawari sa nga kinabuhi tungod sa kumpiyansa, no. So kinahanglan kung wala mangaling tay cellphone, at least kinahanglan sa atong panimalay aduna kitay radyo, no, para kita makapamati unsay dalagan sa ato ang panahon ilabi na sa ting bagyo. At least makaandam ta sa atong kaugalingon, no. So magpakabana kitang tanan o kanunay kinahanglan alerto tang tanan sa panahon sa kalamidad. So maura na mga gwapo ug amping tantanan. God bless us all, and ayaw in taon mo kalimot sa pag-ampo. Aron kitang tanan panalanginan ug ihilayo sa disgrasya. Dinhilang ko kutob mga gwapo, mga gwapa, daghang salamat sa inyong pagsubaybay sa akong vlog, no, nga panahon sa ating bagyo. So kung bago pa mo sa akong channel, ayaw po kalimot rapod sa pag-subscribe para anytime updated mo sa tanang mga videos na ako, no, nga akong i-upload sa ako ang channel, YouTube channel. So salamat kay mga gwapa, mga gwapo. God bless us all, and amping tang tanan. Bye bye.